Hi guys, masong adlaw yung tanan. Nakagawas na ko sa ospital. Salamat sa Ginoo kay gitagaan pa jud ko ni jaglaing kinabuhi. Kadtong gidako nila sa emergency, abid na og kanang nay mamatay ra ko. Tingara mo ko sa panaraw kanalain magkalit. Mura mo ko nagtuli jud. Nja, nagkurkurong dagang kamot. Pati kang baba nagkurkurong. Nja, sila ate na to, sila Amy, dito sila sa gawas, lazura. Kwartong amang gitugan kay natamas tumoy dapit sa dagat. Wala naman dyan ko kasabot sa ngibati. Kaya kang baba nangurug na lagi, pati kang kamot, kang kalawasan, ahadjang nabati nga nangurug na. Kurkurong. Nja, di mo ko makasingkit. Di po bugawas agang tingog. Mauto na ng kamot, gadzag ko nga makatawag kong Amy sa messenger. Kato algi sila sa gawas. Mauto na kuha ko sa cellphone. Yung tawag kong Amy. Ang gimiskulan. Sa pag-abri ng Amy portahan nga, isa kong nakita nga, agang naong grabe ng mispara, bayulit na kaadyo. Agang ko mga bayulit na. Diyan grabe na ng kurkurog. Si Amy, grabe ng singgit. Singgit si Zagtabang, isang ipang tawag sila kuya, sila ate. Mauto na sila sa kwarto. Ila kong hilot-hilot. Ni kuya pa, gingan ang dagahan. Di man dyan mo undang o kurog. Mauto nang haddag na sila. Nasa grabe na panahon ng para. Araw na dyan ko nung kabayulot agang naong. Mauto nga. Nanawag sila og kuan, ambulansya. Gidaya dyan ko dali sa emergency. Ingat to ko nung kayong tanga nga. Grabe na nahang kurog. Nasa taas na padagang heart rate. Ugwa ko madali. Basin og wa na ko karon. Mao pasalamat sa Ginoo nga ila kong gida sa emergency. Salamat pud sa Ginoo kay buhi pa ko karon. Kay katong ang kahimtang grabe na itong lisura. Di na ko makasinggit og tabang. Kay gahay nagang pananaw. Lahi na, blurred nagang pananaw sa kanang nay. Nagtulijak nagbay. Sa grabe sila nang lipo nga. Jagang tanang lawas nangurog. Kurkurog jud. Pati kang baba nagkurkurog nga na. Nagkuan ko rato, nagsisure. Sa una, nakasuway na pa kong ingato. Pero, kuan naman to sa una. Wa pa'y problema agang kasing-kasing. Diya karon na may problema agang kasing-kasing. Kung magsisure ko kay apektado ang pag-ahong kasing-kasing. Kung taas ang pag-ahong heart rate. Maurang delikado gazib. Maadyo gali kay ila kong nadali. Mao to pag-abot sa emergency sa Lem Hospital. Nagkurug-kurug paghapon ko rito. Nja, ang doktor, naras siya gi-inject, natambal, para di ko makurug. Naulian ako paghaman na lag-inject sa katong naay. Pagpakalma makunutuang, di ko makurug kasi gali ko kurug. Iatake ko seizure. O ako kay bawag ka ng naisan hinungdan. Nakatabang kasi po cellphone. Agahang pananaw kay blurred ng mga dudkazo. Dyan gipanikamutan nga ang makul si Amy. Mga nakita nga online si Amy ang gikul. Pag-call na si Amy, grabe nang dagan sa kwarto. Pag-abrin sa portahan, mo na ba isang nakita nga rin ko nakita, hindi ko tabang. Tabangin ko nito. Agang tayo nga grabe na sa kahilay. Pag diha na sila nagitapok, ngayon ko tabangin ko nito. Gamay na gazi mo gawas ang baba nga tingog. Ag nang gawas sa ang baba nga tingog, gamay lang mga tib. Yung utabangin ko nito, sila grabe, nangipanik na sila. Kinsa ba pwede magpanik nga? Nabayulit lagi kang naong. Tataon ako sa kwarto naghida-higda, pero wala ako kasabot sa ngibati, kay grabe kasi laina. Abi din ako, mamatay na ko, kay kato pa ko nakasawag nga to. Na ako'y atake sa una nga, ingana nga mara kong katulidjok. Dali raman. Dali gaman, maulian ako po, kato aran sa nagbaza na ulian. Sige ka pa kong kurkurug, dyan paspas agang heart rate. Nasa lagi panghimo nga laboratory. Usara ko kagabi na to, grid to. Pagkaugma ni uli na ko kay pahilisin na padug ka na may sigar kong tugtog grid to unza. Wa sila'y ikadapat nga tambal na ho. Nang gighatag na nga tambal katuramang pangpakalma nga di ko magkurkurug, maura to unza. Gahapon pagkawas na ho, harang gipang kuha ang mga result sa ang laboratory kay matukog kuan ron, tagbilaran. At tukos ang neurologist doctor kay si zaman sila nakahibaw, kay si zaman nakatimanaho. Ahara itong ipakita itong mga resulta.
Agahe nung pong BP ubos. Itira. Pero okay ra na. Matumi karon og kanang may Ramiro Hospital. Kani ang buko pa na nagasudlay kay ingon naman tong taga-salon nga. Kaya basa pa ko na ang sudlason. Musamot ko na og pangahugmo. Grabe sa itong atakiha kaya nakagubot taga sila dari. Pati ang kanang may ambulansya, sige guwang-guwang, grabe ang kasuga. Si Ate Manlo, asawa ni Kuya Ajoy, mao'y nagdali-dali o gadto sa kuan, police station. Nangato siya og kanang tabang, o asa kuno makakuha og kanang may ambulansya. Maadyo kayo pa nagtagabalin siya at abdik. Pagto ni Ate Manlo, tagtaod. Diha nag-ambulansya, nagwang-guwang na. Agang tuhod at tuway umoy. Kipasan ako sa maguwang. Pasakay sa ambulansya. Grabe dyan ang luzaha. Ay bawa din sa inig, pa-check up na ko sa ang neurodoktor. Ipauli naman ko nila gahapon kay kuan man. Kuha man sila tambaw nga ikadapat ba. Kaya naaraman ko pang inom nga mga maintenance na nakoy para sa kasing-kasing, para epilepsy. Nabasta gram po kong dali. Mahibaw ara ni Inza guys o magkita namin sang doktora. Salamat kaadto sa inyo mga pagampo. Kay baw ko daghay mga tao nga nagampo para sa kaaduhan. Salamat kaadto sa inyong pagampo guys. Aha paggampo nga maulan ko sa ang sakit. Kay di ba sa lalim ni nganing masakit din na kita. Mao ra siya ang ipangado sa Ginoo kanunay bahala og karang nay di ko madato. Basta kay madyo ang sakit. Kanang maabot ang panahon nga wa na ko imnon nga maintenance. Kay kapoy ba dapat silingin mo maintenance, buntag, ugto, gabi. Daga pa yung mga na-message na, haningan nga, paimnan ko na ko og barley, wala ko buntag kada ana. Kay, nakasuway naman ko, nag-inom ko na ng barley. Nja, wa man siling normal, agang laboratory kay kuan lagi, mo contradict sa ang giinom nga mga maintenance. Daga ba ko mga maintenance, na ako maintenance nga warfarin, bawal na siya o kanang naigirang lipin, siya kanang barley, naba dyan ay sagul nga mga green. Mo nang mo contradicted sa pang inom. Kay katong dito ko sa Philippine Center, nag-inom ko green barley. Nakahurot siguro ko og 20 ka botilya. Every 2 weeks ko magbalik-balik sa Philippine Center para magpa-laboratory. Unsa, di kasi normal. Auto nga ang ingon sa doktor nga nag-inom ko barley, ang doktor ningon nga undangan na. Kaya di na nimo undangan, sayang ang imong pag-inom sa mga maintenance nimo. Putang undang. Pero karon daghang gabo sige message na painom ko no ko barley. Wa na ko mo reply sa ilang message kay kahibaw na mga ko nga di gadyo ko na pwede. Dugay ba sa kong trabaho sa kuan im global kay kana mga food supplement lami man siya sa lawas. Ang perbenta pa na nga di ka masakit. Healthy gamong lawas, food supplement gani. Pero og naa kay mga maintenance, daghan ka pang inom, di ka mo inom daan kay mo contradict sa imong pang inom nga mga maintenance, ginamo ko doktor. Mo nang di jud ko magzama og inom na, kay natagam ko. Katong dito ko sa Manila nga karaduha ko kasi mana kuha ang dugo unsa di gapon mo normal ang laboratory. Mao to guys, magkita-kita ra ta unsa. Ara mong i-update og unsay ingon sa ang doktor nga neurologist. Mao ta focus ka lang na tagbilaran. Ningon man ag doktor gahapon datos nay Lim Hospital nga basin ko og kanang kuan ko na mild stroke. Ida kong gapangutana ipanglista man pud ang mga maintenance nga nan jawa ko sa ikahatag. Isa ra kong giingnan nga magpakuan ko ko CT scan. Kay basin ko og kanang na mild stroke ko. Agahap ko nung baba lagi, nasahay magkajungit-jungit. Pero ingani naman jud ko, jungit naman jud ko daan sa una pa. Magkanga ako. Mao na karon matukos ang neurodoktor sa Tagbilaran. Nagpalista naman ko kay gahapon. Nintawag man ko ni Ma'am Cora Barol, mao man siya sekretary sa ang doktor. Sa gisang klinik kay alas 2 pa man. Salamat kaadto sa inyong pag-ampo. Ako, bisag masakitan ko, maningkamot gadyo ko mabuhi. Alam mo, mabuhi din ng kalibutan na. Ate Malo,
nani sila vlog, sila kuya. Tanaw po din ang ibatang nanaygan sa ilang vlog. Si ate maluman atos ka na police station, nangadyo tabang. Ito sa mga lupot eh. Katong giatake ko. Ngayon kung sitwasyon, dali kayo, kung pagdali na kayo ng kuhaan giatake. Makutinag. Lagi. Nangagubot sila dari. Pero pagkauma, mura na pagbuhay na hitabo. Ngisi-ngisi na maghapon. At ito na may guys. Hayatang saktante. Garamis na bulara. Dapat ang madam. Asa mo tamo kaon? Ha, mana na dyan? Portahan dahil ka dyan. Saraon. Masali na wala dito. Dagol, libre na magpanood to. Hi guys. Para mo yung maritag naong dyan. Para maritag ang anak. Ay, ginahan kayo ang silos mag-ginahan. Kara ba gati man na? Hi guys. Harton dyan ito. Hala. May hingap. Ang gapo, halaga na yung karon dyan. Awa, dalawa. Tutod kayo na, ang gapo ha. Wala matlaw ni Alan. No, Mulang Alan bitaw. Sa buhok na kaya mo ko yung out good. nag-upload ka dyan. Mulang Alan. Mura ka ingana, murag na og napapagitanan. Mura magkuhan. Sawan ni Kwan. Mura mag-anunahan. Mura ka kita Oo, kasi. kung napanigbalik ron. Sunod dito. Nakita kasi mga mahan dyan mo pa. Kita mo sila. Nauli na migay ka nagpa-check up. Agang mga resulta sa laboratory dahil Lim Hospital, ang ipabasa sa ang doktora. Nja. Kuan. Normal latanan. Kuan to siya karang ay potassium, sodium, chloride sa panangaban. Karang ay na CBC, creatinine, white blood cell. Basta kay normal talaga ang mga laboratory, apil po itong na ay EKG. Nja, kuan lagi karang ay kinahanglan jud ko magpa-opera sang kasing-kasing. Kaya di ko magpa-opera delikado man. Kay katong ang atake nga gidakos emergency, dubli na tong atakehan, ni atake agang kasing-kasing, ni atake pa dag epilepsy. Mao nang niingan agang doktora nga kinahanglan jud kuno operahan ko. Kaya mahaman ako ng opera agang kasing-kasing, basin og kanang time di na ko atakehan sa epilepsy. Atong gidakos emergency, kuyaw na tong ang kahimtang. Kay nagkuamaz ako, nagkereg-kereg ganza. Katong ang pagkereg-kereg kuanto seizure. Kadtong nalipong ko kaadyo inga nagang doktora. Kuanto ka na nay, wa na nakasaka ag oxygen sa ang kay agaha ba ang bulb sa kasing-kasing kuan na siya karang nay grabe ra jud ka kipot. Di na makaagi ang oxygen padung sa mao nang malipong ko kaadyo. Kuyaw og di ko maoperahan. Mao nang maningkamot gud ko nga maoperahan ko karong tuiga. Maadto ko karang nay Philippine Heart Center mabalik ko. Adto na naman ko sa private, ko lagi pag mabayad dito milyon. Niya magang doktora nga udi ko operahan delikado gang kinabuhi. Kay ug mo atake gang seizure. Mosabay man pug atake kasing-kasing unsa. Kining ang kahimtang nga nakoy problema sa kasing-kasing, prone ko sa stroke. Unsa cardiac arrest. Mao nang magpa-opera jud ko sa kasing-kasing di ko mahadlok. Kay niyan ko sang doktora gani ha. Kay kato naging dito ko sa Philippine Heart Center ni nga nag ang kuan dito neuro nga doktor ni sa nga delikado kuno kog operahan sa kasing-kasing. Kay basin kuno og mo atake ang epilepsy. Unsa ang pangutarag ang doktor gani ha niyan ko dok. Pag ito na sa Philippine Heart Center ni nga ang doktor nga neuro dito nga og operahan kuno ko sa kasing-kasing delikado kuno ang kahimtang. Ni nagdoktor di kuno ko mahadlok kay nigopera na na patugon ko no tadana. Unja umatog kay di ba mo atake ng kuan, seizure ka na to man ka. Mao nang ako mahadlok. Mangita na naman ko paagi nga agahang kwarta makaabot og 1 million. Pero mo dito na ko sa private. Mga jo ko ginabang sa mga gobernador, kinsa parang gabandiha kanang mga senator, congressman, mga jo ko ginabang ang idugang sa operasyon kay delikado jud ang kinabuhi og di ko magpa-opera. Mas maayo man gud og maoperahan. Kaya og maoperahan na
Wa na ko injection kada buwan. Dag maintenance na diha usa na laman siguro kabuok. Kana na laman siguro ang warfarin. Kana may uban ni ingon nga nahuman na sila opera galang maintenance usa na laman warfarin na laman kana lamang blood thinner. Mas maadyo jud ang operahan na. Ako ug naa pa naman jud ko 1 million karong adlaw. Wala gara jud ko Manila ug mapaopera na ko. Pero agingan sa doktor, mas kuyaw og di maoperahan. Pareho ra operahan og di kuyaw gihapon. Ang agahan agang kahimtang lisod kay duha agang sakit, epilepsy ug kaning kasing-kasing. Ug moatake agang epilepsy, musabay po kasing-kasing. O na nga agang paopera agang kasing-kasing. Kay basin day puhon og karang may maopera na agang kasing-kasing, di na moatake agang epilepsy. Inahanad jud kuno paoperahan niya ang kasing-kasing. Kay ako noon ako mahadak na ng operasyon. Kay tanang operasyon delikado dyan na 50-50 ang kinabuhi. Pero ato lamang isalig sa Ginoo ang tanan kay Ginoo ra may nasayod sa atong kinabuhi. Ang Ginoo may nagbuot sa atong kinabuhi ug asa ra tataman. Mao nang di ko mahadak na ng operasyon. Mangyat ako paagi nga makakwarta ko 1 million kapin para maadto na ko sa Manila. Model ko kuan mga politiko, patabang ko nila. Kaya na ako inailhan nga gisang bulb, tulo na kabuok na guba. Nagpa-opera siya sa private dito sa Philippine Heart Center, wa siya na bayaran. Nangadyo ra siya og karang nay guarantee letter. Kuha na siya ipanghatag nimo sa mga senador, congressman sa itong lugar, asa parang uban diha, pwede pa sa presidente. Ni mo ra nang i-email. Diyan na i-reply nila, magbutang na sila gantira dito nga 100,000. Mara po to yung mga ipakita sa doktor. Pwede na ka maoperahan. Basta kaya ang isalig sa Ginoo ag tanan. Mara to guys, salamat sa inyong pagmahal, salamat sa inyong pagampo. Bye.